Siya gayud ang magbubuhat sa tanan. Tapos rin siya ang atong simbahon. Awitan, daygon ang iyang buhing pangalan. Hallelujah! Magaday kami kanimo, O Dios. Hallelujah! Itong awito, ang Dios, pinakadabis na mong pagday atong ihala diha kaniya. Magaday kami kanimo, O Dios. Yes, hallelujah! Magaday ka po sa ngalan mo, Diyos. Magaday ka po, magaday ka po sa ngalan mo, Diyos. Magaday ka po sa ngalan mo, Diyos. Daygon ka, o Ginoo. Magaday kami kanimo, Diyos. Magaday ka po sa ngalan mo, Diyos. Magaday ka po, magaday ka po sa ngalan mo, Diyos. Yes, hallelujah. Magaday ka po sa ngalan mo, Diyos. Daygon ka, o Ginoo. Mga kamuti bayaw, mga kamuti bayaw, mga tilig sayaw ay kubita. Yes, Lord. Dalaygon sa tanan, di matugnan ang kalipay ng kasing ko. Daygon ka, o Ginoo. Once again, magaday kami kanimo, Diyos. Magaday ako sa ngalan mo, Diyos. Magaday ako sa ngalan mo, Diyos. Magaday ako kanimo, Diyos. Magaday ako sa ngalan mo, Diyos. Daygon ka, o Ginoo. Mga kamuti bayaw, hallelujah. Mga kamuti bayaw, mga tisayaw, ay kubita, o Ginoo. Dalaygon sa tanan, di matugnan
Hallelujah. Ang mga tumuod, ugiluhod, ang imong mga tuhod, simbahan. Inong manluluwas ka, ay halong na babalik niya. Yes, hallelujah. Among ibayaw, among ipakpak among mga kamoto Dios. Tungod kay among gilang nga ikaw Ginoo ang nagabuhat ka namin. Ikaw ang tinubdan sa among kinabuhi Ginoo. Ikaw nagahatag ka namong gininhawa sa matag adlaw o Dios. Tapos lamang ikaw ang pasidunggan. Dahil ko nagpasalamatan ang imong pangalan o Dios. Tungod kay ikaw nagahatag ka namong kinabuhi Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Oh, dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Salamat sa kinabuhi imong gihatag sa matag usa ka namong Ginoo. Salamat sa kusog Ginoo. Salamat sa pag-ayo nimo sa among mga balatian o Dios. Dalaygon gay ka sa walay katapusan o Dios. Hallelujah. Continue to worship the Lord. Hallelujah, Lord. Wala gay lain sama kanimo Ginoo. Imong gihalad ang imong kinabuhi alang ka namo o Dios. Tungod kay imo kaming gihigugma. Imong gipadala imong bugtong anak ko Dios. Aron sa pagluwas ka namo. Hallelujah, Lord. Salamat sa imong gibuhat nimo dito sa krus sa Kalbaryo. Nakabaton kami paglaom. Nakabaton kami kinabuhi o Dios. Dili gid makawa nga among pag-alaga diha kanimo. Ang among pagsimba kanimo. Tungod kay ang atong Dios nga atong ginagaran. Nabanhaw man siya. O karon nagalingkod sa tuong trono samahan. Napuno sa pagkahalang dulo pagkabalahan. Hallelujah. O dalaygon ka o Diyos sa walay katapusan. We worship you, Jesus. We worship you, Father. Gihatagan mo, piling ang kinabuhi ko. Bisan sa mga kalapasan, dan sa mga kalapasan, gipasayo mo ako. Maluluyon ka, luluyon ka. Mahigugmaon ka. Walay sama kanimo ang kadaugan. Ang kadaugan na angkon ko. Bisan sa mga kapakyasan, giliun mo ako. Pagka maayo mo, pagkabuutan mo Diyos. Pagkabuutan mo, tuburan ka sa grasya. Kung matuod na gugma, walay makalabaw kanimo Diyos. Walay makalabaw. Come on, worship the Lord. Sa gamaharan mo, walay makatubong. Sa kadako sa gugma mo, ikaw lang ang angayan. Ug tapos ka simbahon, wala na laing alagaran. Gawas kanimo sa makausapang at sagan mo, bilhin ang kinabuhi ko. Bisan sa mga kalapasan, ipasayo mo ako. Maluluyon ka, maluluyon ka. Mahigugmaon ka, o Diyos. Mahigugmaon ka. Walay sama kanimo.
payo mo, pagkabutan mo, tuburan ka sa grasya, o matun na gugma. Walay makalabaw, yes Lord, walay makalabaw kanimo Diyos. Walay makatupong sa kadako sa gugma mo. Ikaw lang ang angayan, ug tapos nga simbahon. Wala na laing alagaran, gawas kanimo. Walay makalabaw, walay makalabaw sa pagkagamanan mo. Walay makatupong sa kadako sa gugma mo. Ikaw lang ang angayan, ug tapos nga simbahon. Wala na laing alagaran, gawas kanimo. Ilig yun matugad ang pagkabalaan mo. Walay makakumpara sa tanang nga gibuhat mo. Pasidunggan ka, pasalamatan ka. Ilig yun matugad ang pagkabalaan mo. Yes Lord, walay makakumpara sa tanan nga gibuhat mo. Pasidunggan ka, pasalamatan ka. Walay yes, hallelujah. Come on, worship the Lord. Lamanan mo, walay makatupong sa kadako sa gugma mo. Ikaw lang ang angayan, ug tapos nga simbahon. Wala na laing alagaran, gawas kanimo. For the last time, walay makalabaw sa pagkagamanan mo. Walay makatupong sa kadako sa gugma mo. Ikaw lang ang angayan, ug tapos nga simbahon. Wala na laing alagaran, gawas kanimo. Wala na laing alagaran, gawas kanimo. Wala na laing alagaran, gawas kanimo. Dalaygon ka, O Diyos. Dalaygon ka, yes Lord. Dalaygon ka, yes, dalaygon ang imong pangalan, O Diyos. Alang kanimo lamang. Dalaygon ka, O Diyos. Dalaygon ka, O Diyos. Dalaygon ka. Ning kinabuhi alagaran ka. Dalaygon ka, dalaygon ka, O Diyos. Dalaygon ka. Itong itaas at itong mga kamot sa itong buhay sa Diyos. Pagsimbaalan kanimo lamang. Dalaygon ka, O Diyos. Dalaygon ka. Ning kinabuhi alagaran ka. Ning kinabuhi alagaran
lain nga among alagaran o Dios. Tungod kay among giilang nga ikaw gayud ang Dios kaniadto karon og sa walay katapusan. Ikaw ang Dios nga mga balik aron sa pagkuha sa imong mga katawan o Dios. Ikaw gayud ang matuod og tinuod nga Dios nga among gilagaran. Buhi og gamhanan ka nga Dios. Ikaw nagabuhat sa langit ug sa yuta o Dios, bisan pa man sa mga butang diha sa langit o Dios. Among nakita ang imong pagkagamhanan, ang imong pagkahalangdon nga Dios, nga wala gay sama kanimo o Dios. Hallelujah. Takos gayud ka nga pasidunggan sa tibok nimo mga katawan o Dios. Wala gay makakumpara kanimo. Pagka maayo mo, pagka mahigugmaon mo nga Dios. Salamat sa imong paghigugma nga rin ka namo o Dios. Hallelujah. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Ang tanang himaya, kadungganan, pagdayeg, pagpasalamat. Diha lamang namo ihalad kanimo o Dios. Tungod kay ikaw ang tag-iya, pinugdan sa tanang butang. Tag-iya sa among kusog, ug tag-iya sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa pribilehiyo nga niya karon. Ang imong mga katawan, na niya kami karon, nakadayeg sa buhi nimong pangalan o Dios. Dalaygon ka sa walay katapusan. Sa pangalan na Jesus. Ang tanan magaingon og amen. Amen. Hallelujah. Glory to God. We praise your name, O Lord. Amen. Ganghaan. Amen. Amen. Praise God. May buntang mga igsoon. Nagbuto-buto ang kasing-kasing. Tao kayo pasalamat na do kay kadaugan gihatag sa Ginoo sa kinabuhi tungod kay tungagin pa yung simana takasimba tungod sa balatian pero salamat yung karon kay maayong adlaw maayong balawas biha. Isa kapay gamay balatian abilin. Salamat na ko ng Ginoo kay tungod nga balatian mas niisog ko kung pangalangan diha kaniya kay iya kong gitagano pagsulay. Itistingan na po. Pagpasalamatan ng Ginoo kay tungod kay nakalampos ko bisan pa tong yaging mga adlaw. Salamat ko sa Ginoo kay ipaabot ko niya ng adlaw sa akong adlaw na tawhan. Salamatan ng Ginoo tungod kay nagmalapuson sa gamay handa ng God. Salamat. Naabot sila pastor dito o salamat ko kay murag na himong malipayon o nagmalampuso na adlaw na tawhan. Tungod sa bayo pong adlaw, gihatag sa Ginoo yan itong adlaw. O siya gamay-gamay lang, pero malipayon dyan tungod sa dakong gugma sa Ginoo. O bisan pa karong adlaw ako, pasalamatan Ginoo tungod kay naabot yun ko dali yung safety. O mayo ang adlaw. Wala talaga. Amen. Salamat kayo sa akong sono nga may sugong bigyan mo barubirya. Amen. Di niya atong last Friday. So, mga happy birthday. Pagpadayon sa pagpangalaga sa tubuhay ng Diyos. Ang siyang pagbalik. O kinsapay mo nakagya sa kadaugan. Mga bata, kasi mo gusto mo atag verse. Sa nanay. Praise the Lord. Praise the Lord. Dalay ko ng atong buhay nga Diyos. Sa tanang panahon, ang Diyos maayo. Gayon siya sa matag sa kanato. Dili lamang kanako, kung dili kanatong tanan. Praise God. Ang akong ipasalamat diha sa atong buhay nga Diyos tungod kay siya maayo nga ni kanako. Bisan pa sa mga problema na asya kadang panako dalampanan siya og naghatag siya kalig-on nga ni kanako nga bisan sa edad nako nga 66 na asya nagauban og nagaproteksyon sa akong kinabuhi. Gihatagan niya ako o kanunay bag-ong kusog ug aduna may mga balatian nga akong masinati o ako kitang ma-feel bitaw nga doon na po siya nga molihok sa akong lawas apan ang Diyos na agyon siya mo hatag o
o kahupayan. Muna ang akong ipasalamatan sa atong buhing nga Dios nga diin iya gayud kong hatagan og luboy pa. Tungod kay doon na siya purpose nga nganong gibuhi pa ko niya nga kadugay ng panahon sa akong balatian hantod karon apay gibati. Pero salamat sa Dios kay naagyon siya naghatag ka na kong kusog o kalisod. Pray. Praise God, salamat kay Nay sa imong pagdasig nga kanamo ang Ginoo gyud magyud atong magilikod. Amen. Our rock and fortress. Amen. Amen. So, lagon ang buhay nga Dios nga si mo kinabuhi Nay, bisan sa imong Panginoon, wala gid kami bisan pa sa imong balatian, wa gyud kami diya sa tumboy nga Dios. Amen. So, kasi kuan dia, last na lang yun. The last but not the least. So, may buntag sa tanan no. Magpasalamat ko sa atong buhay nga Dios sa pagkamayo sa akong kinabuhi. Bisan pa sa mga problema, may siya nga nagtutulungan ka nako. So, salamat sa Ginoo nga kanabang ipatubo pa jud niya maayo na ba? Hallelujah. Salamat sa Ginoo nga kanang kitang tanan yun. Nagkadasigon kalipayon sa pag-alagad lugma. Kung anong aksyon. Pinapasalamatan sa Ginoo nga wala ko na po ni kaya ito masinapi ang sinabuhi. Kalipay ba? Ano? Sa gabi sinasara ko dito. Kaya dansoy, akong kaskas, akong kanta. Meeting yung way dito. Salamat sa kadaugan. Yatag si Ginoo. Nakaduhog ko sa pulong si Ginoo. Pinapasalamatan ang kanunay Diyos na may paglawas na gihatag ang kanako o kusog na iyang yung gihatag kanunay kanako nga pagkamit sa patag-adlaw sa pagtrabaho sa imong palabian nga mabot pero hinagmay naman. Ano nga madalara sa buong trabaho, madalara kaya. No? Nasaan ko ang Diyos sa Diyos mag-aayaw kanunay na may pagkatiyan maayaw ko ng Diyos hindi siya narabang mulala na kung nakita sa Ginoo sa kinabuhi naging bulatian pero mawala naman po. Amen. No? Tungod sa kagamahanan, pagtuo na to sa mga Diyos sa pagkagamahanan sa kami nagruso. Hindi na pasalamatan ng Diyos sa tanan na hindi mo sa kinabuhi. Ang bulma din siyang bulaton, no? So, nagnakwali tali kay atong pastor nga nagamo ni magpabisita. No? So, salamat sa Ginoo ang nalagad na nagatudlog yun, nagadasig yun na may sugod ta na sulti, no? Amen. May sugod ta na buhat sa bulaton sa Ginoo. So, kapupunta po sa Ginoo, aron nga kita magkaulit ta. No? Hallelujah. Pinapasalamatan sa Ginoo. Hindi lang kasi pastor nag-share. Kundi kita makatabang saya. Amen? Amen. Tapos upang sa pinapangay ko na ito, ito sa pagmulat ko. Mula ko na dahil yung Diyos sa pagkagusa na ito kinabuhi.
ano naman yun nga pagamit mo andam yung mutabang sa bulaton, no? Dalago ng Dios sa tanan di nagkasakuha sa tanan yun. Nga murag na paano yung tanan generalize na ba, no? Murag nga dalago ng Dios so wala katapusan. Sabi nasalig at kung ginabalik tanan dumog kimaya. Kaniya sa ngalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Praise God, salamat kay Brad nga sa imong anang paghatag sa mga kadaugan. Amen. Dalay kinabuhi nga Diyos sa imong kinabuhi. O kami kung tanan na sayod yun nga ang ginagad magagamit pagid nimo dili lang kay kanang bulbaton napa jay mas dagkong ang abot anak. So nasig lang ta kanunay labi na kanatong mga batanon. Amen. So mo to na kita diya sa pinaka main nga purpose niya ning atong bulaton ni Son mao ang pagpamati sa pulong sa tumboy nga Dios. Amen. Gani no sa makausab nabalik-balik yun ng Mateo 4:4 no nga dili gyud ta mabuhi pinagi sa mga sapan no dili sa matag pulong nga mugula nga nasa baba sa tumboy nga Dios. Amen. So atong isentro atong una-una kasing-kasing diya sa pagpaminaw sa iyang pulong as we listen to the voice of God. O akong inahatag sa speaker nato karon wala man tong pastor pero naadyo siya ditugahan bali murag assign. Amen. Ini ang bulaton kay atong pastor igamit man po dito ang dapita. So ginapela nako ang atong mamulong karong kabuntagon o lain kundi si Uncle Brother William Jackson. Di may buntag mga isono, tinudyo ka naman isoon nga wala man diri nga tong pastor. Kung may napilian sa tuwang pastor nga may mamadala sa mensahe sa pulong sa Ginoo. Dili tab ko mo uwan ka nang maubaliba tungod kay gibuhaton man ni alang sa Ginoo sa miyang sa Dios. Nga mga isono nga di ka mo balibat kung mensahe kuan ato sa Ginoo nga rin ato kay kini basin jay kung dili basin kung atong paningkamutan doon na dyan tayo mapaabot doon sa diyan na kita mag-sipit atong kagalingon kita sa bubur man yung buwang wali karon misahe bubur man nasa ko'y istorya ang gamay bubu lang po no? Bubu lang po adunay duha ka tao aman o anak nakasabot sila nga manulo sila o kanang bakit. Nagsabot sila, nalakaw sila. Mao nga area, nanuo sila, nagdasla o kanang sapang, kaya laman yung magsapang no. Makaon man yung tingitang mga bakyan Dalihan ng amahan, daog sapang, ang bata usap, nagadaog kanini ang, kanini mukhang gigikuan rin sa luyo, nagipaat ba? Gida sa bata ang bukag diri sa luyo gikuan karon sapang na sila pagkakuha sa maong baki nga gisapang sa amahan ihatag ato sa iyang anak iso sa bukag anak nadugay na nilang panguan o kanang baki nasakot na sa amahan daghan na siguro ang ilang nakuha kay murag dugay-dugay naman ang ilang pagpanulo di nanguli sila sa balay. Paguli nila sa balay, ingon ang amanak, ang kuwana, katong kuwan di atuan ng lutoon. O, diara pa. Karon mga ison, paghuwag sa maong sulanan ison, wala siyo'y bakit na nakuha kay nganuman ang katong sulanan buslo. No? Ingon na mga ison, nga ang ato ang pagduol karon, pagpaminaw sa pulong sa Dios, nga muli sa balay, nga dili buslot ang atong kasing-kasing. Amen? No? Ingon na gayud mga ison, nga usa ka ihimplo nga istorya nga ato gayud nga batunan sa atong kinabuhi nga ang pulong sa Dios dili kayo kini nga mulabay nga kawang sa atong pagpaminaw karon. Mo man akong mensahe nga ison. Ang ako ang mensahe karon nara maligay sa kani mga pulungan dati na nato ni nga napaminawan no.
paminawan nato ni kay ginaba wali-wali na ni sa mga pastor pero ako lang yung gina utro tungod kay ang pulong sa Dios buot man sa Dios nga piminti review bitaw no kay pahinumdum man dili man ingon nga kana bitaw patasanay kundi pahinumduman sa mata ko sa kanato. Amen. Ang ako ang pagkadalong nga mensahe karon diri mga igsoon na diri makita sa Mateo 6 kapitulo 7 bersikulo 13 ngadto sa 14 lamang kini mga igsoon mubo lang kini. Matud pagingon diri sa inyong papangita sa dalan sa kinabuhi sulod kamo sa sikpit nga gangaan kay ang lapad nga gangaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Apan masikpit ang gangaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon ug diutay ra ang makakaplag niini. Kaya mag-apo kita maigsoon. Kanimo amahan Lord, nagapasalamat kami Ginoo kay kayo nang imong gihatag kani kanamo Ginoo nga niya kami sa balay nga lampaanan. Nagakatigong kami o Dios, tungod alam sa imong ngalan Ginoo. Lord, panalangin ni kami tanan Ginoo samtang kami ang imong mga pulong nga mong nabati karon mao kini imong bahin-bahinon Ginoo amo kini pagikampitan. Tungod o Dios sa imong gaw malang espiritu mas mo'y makituban mag-update sa umatag sa panahon na Ginoo. Lord, dili wala kami ni ari Ginoo nga magtanaw lamang kami sa usa ka tawo Lord nga nagapamulong kun dili Ginoo. Ang among giari Ginoo ang imong mga pulong Ginoo nga maoy amo ang paminawon karon ining mga oras sa Ginoo. Busa Lord, panalangin kami Ginoo bisan pa kami tanan Ginoo nga magapatalihok sa mga pulong karon ikaw Ginoo magadihok mga panalangin sa mata ko sa kanamo sa mata sa pao Dios. Ikaw magahinlo sa mong kinabuhi Ginoo pasayloa kami Lord sa mga sala nga among nabuhat sa mata adlaw Ginoo. Dalaygon ka Ginoo sa among mata sa kinabuhi. Ang loob maya Lord akong ginatugyan niya kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Nining igay na mga igsoon, ini ako pagkadalang karon nga mao nga mensahe. Ningon magaling nga ang higpit nga gangaan pero ako kinigitiman o kanang ang pagkakaplag sa kinabuhi nga dayon. Sa usang pamaagi nga mahimo nga makaplagan nato ang kinabuhi nga dayon mga igsoon. Sa bersikulo 13 pa lang nagaingon na diriyo sa inyong papangita sa dalan nga kinabuhi unsa man kini nganong makaplagan man nato kini ang usa ka butang mga igsoon nga mahimo nga kini makaplagan nato mga igsoon lisod sa diha nga kita anak ang Kristo no lisod kay ngano man muagi pa man sa mong kasulatan kayo muagi pa man kita sa kalisdanan no muagi pa man kita sa lisod nga dalan unsa kini nga lisod nga dalan nga ato pagian karon mga igsoon no kita nasayod ni ini Ginoo no nasayod kita ni ini mga igsoon. Kung unsa kining dalana nga sigpit, no? Unsa kining hinungdan nga mga tao karon kabulaag tungod kay nagkasubay sa dalan nga matigpit. No? Kung kulang ka o pagsalig sa Dios, mawala jud ka igsoon, no? No, inani mga igsoon, kay ang tao karon adunay duha ka dalan nga gisubay karon nga panahon na, no? Aduna kay duha ka dalan nga gisubay. Lapad og sigpit mao man gisubay nato dire. Unsa na to pagkakaplag nga kita magabaton sa kinabuhing dayon? Una sa tanan mga igsoon nga gikinahanglan nga mosunod jud ka. Sayo ra kay no, mosunod ra ka sa dalan nga masigpit no. Sayo ra kay ko no. Ang problema naman diha mga igsoon ang pagbuhat naman, no? Ang pagbuhat naman nimo sa pagsulod, no? Karon mga igsoon daghang kay naninguha karon ini karon pandemya karon. Daghan ang gidool sa Ginoo karon panahon na. Pero lamang kung ato sisihon ato kinabuhi. Ang ayan baka nga moduol diha sa ato ang Ginoo. Makasulod pa ta, no? Makasulod pa ta karon na pandemya karon makasulod pa ta diha sa kinabuhi kayo. Ato masusi sa ato kagalingon mga igsoon nga karon ka panahon na ang mga tao misampit sa Ginoo tungod sa pandemya karon daghan kay mga katingala mga katalagmang mga butang nang gipagawa sa tuboy nga Dios daghan kay miduol karon sa Ginoo pero usa ka pangutana kung kini sila sulod pa kini sila ngadto kadong sa gagaan sa kinabuhi dayon, no? Wala kay ingon man diri mga igsoon, ang tanan matud pagdiri sa gingon diri kalaglagan mao kini ang gisubay
sa kadaghanan. Pasabot. Pipila lang ang ning-agi sa mao nga masikpit. Daghan gayud ang ning-agi sa kalaglagan, di ba? Daghan yun. Kung atong manalayas karong mga igsuon, kung ikaw doon na kay secondhand, doon na kay service, yan ay dalan nga imong pag-iandwa ka buok, naay libaong, naay kasangga ko kay mga libaong, yan na ako'y hapsay ka dalan siminto. Siyempre ato yung kamagi sa may siminto, di ba? Nga na kayo, muna karon nga, karon panahon ng mga igsuon, ang mga tao diha gyud nag-agi sa maong nga sayon nga dalan. Ug sa atong nga kinabuhi usab sa pagpangalagad, wala ka nagasubay diha sa kabuton sa Ginoo, na ka sa kalibutanon nga mga butang nagasubay. Nga naman ang atong ginasubay nara sa kalibutanon nga mga butang, no? Daghan ta nagatuot ta sa atong Ginoong Dios, pero wala ta nagabuhat sa kabuton sa Dios. Kaya ingon man dire nga kung ikaw nagasunod kang Kristo, gikinahanglan nga moagi jud ka sa pustahan nga masigpit, no? Nga masigpit kay nga kitang buhi nga Dios mga igsoon sa diha nga di konsiya sa mga sundalo, di kastigo siya. Wala man siya maingon nga kanang hayahay kayahay. Ang kasakitan, kapaitan ang kakamtam sa ato nga Ginoong Dios. Mao kanina gaguman. Ano kita mga igsoon nga ikaw karon nga nagasunod diha kang Kristo. Ikinahanglan gayon nga ikaw mag-antigong maantos, no? Makatigo ta nga mo pailog sa atong matag isig ka tao, no? Kung unsay ato ang madunggan, ato nang ibaliwala mga igsoon tungod kay kita nagasunod man diha sa kinayahan sa ato nga buhi nga Dios. Kay di nga man gud diri nga mga pulong sa Dios nga kadto lamang ang magkabaton sa kinabuhing dayon, kadto lamang ang katuman sa kabubuton sa Dios. Mao lamang ang bato ni mga igsoon. Kay sa diha nga ang tao karon maningkamot nga musulod sa kinabuhi nga dayon, dili kayo siya makakaplag mga igsoon kay nga naman ang iyang gisubay karong nga dalan lapad nga dalan mao man ang kalaglagan, no? Kung atong ibase sa kinabuhi ni Lazaro, taong dato, ang taong dato sa diha nga nagakaon siya si Lazaro sama sa usa ka iro. Nga nagkaon si ang dato, ang mumho nga mahulog sa loob, ikan sa lamita, matatekan ni Lazaro. Tungod kay ang dato, pinaka dalokwa menghatak, no? Wala siya menghatak, ang Lazaro dapat utang maluyo na siya. Kay Lazaro pinaka-antos na pato siya gibati nga kabaho mo, kabaho. O, yang giantos, wala lang ganin, walay pakialam ang taong dato. Kaya niabot ang panahon mga igsoon nga nangamatay sila, ang atong mahibawan mga igsoon nga si ang dato asa man ni padulong ang dato, kita nahibalo niya na mga igsoon dito jud sa kalaglagan. Sama siya ni ini nga mao nga kasulatan karon nga ang imong dalan nga giagian puro day kalaglagan tungod kay nganuman nga naa magkasamaayo nga kahimtang karon nga panahon, wala nimo wala ka mo paambit sa imuhang na wala dinhi sa kalibutan karon, no? Na mga igsoon nga si Lazaro napanaw siya, nakaroon siya sa pagkan sa atong nga buhi nga Dios tungod kay nag-antos man siya, no? Kung inanaon ta mga igsoon ang atong kinabuhi kang Lazaro bitaw nga mainang tuso gito ta. Mira dito sa mga igsoon. Kay atong tema ko karon, usaha na to makakaplag sa ato ang kinabuhi gayon, ato kini makaplagan igsoon. Kung kita mutuman sa kabubuton sa gipabuhat nga rin kanato sa Dios, no? Ato kini nga makaplagan kay ang gasa sa imong pagsakripisyo mao man ang kinabuhi dayon. Nga muna nga mao karon nga ato ang sakripisyo moagi gyud ta nga pagsulay mga igsoon, ibaliwala lang nato dili ta mobiya sa pagpangalagad sa Ginoo, no? Kaya ang pagsulay mga igsoon mao kanay usa ka pagsulay nga makahatag og kalig-on sa imong pagpangalagad diha sa atong buhi nga Dios. Usa kay kita nagasunod mga Kristo, matupad pulong sa Ginoo nga si Hesukristo mao ang dalan ug ang kamatuoran. Walay makaadto sa Amahan gawas kung pinaagi kanako sa ato pa. Moagi kita sa Ginoong Hesukristo, no? Ang kaagi ni Hesukristo ato sa mga bagian makakonta pa kataning misyon nga latos pa di kita kakonta nini, no? Di kita kakonta nini. Kay bisa na lang gani karon tusion ka sa imong lawas, pati onday nimo nga mura kang natin no nga pati og ka kasuko ba, no? Inana gyud na. Oh, inana gyud na may nga
muna nga mahitabo jud nga dili jud ta makasubay sa kabuton sa Ginoo. Muna nga inana jud ang atong kay muna gingon karon nga kadaghanan ang nangagin ini katujong wala na katuman. O yun yung nangagin ini sa dalang halapan nga katuman. Useless man lang gihapon mga igsoon. Kung nato basahon diri sa kuan, sa diha bitaw nga naatoy isa ka si Ginoong Kristo naglakaw dito sa padong sa Jerusalem. Nayon sa katao nga ingon nga, Sir, pipila naman katao ang mamaluwas, matod pa sa usa katao. Ang tubag sa Ginoo mga igsoon, atong basahon sa Lucas daw, sa Lucas 13:23 daw. 13:23 ngadto sa 24. Okay, ngadto na to sa 23. Basa daw. Lucas Kapitulo 13, versikulo 23. Ato sa unahan. 24. Sa 23. Anya may usa ka tawo nga nangutana kaniya, Sir, jutay ra ba ang maluwas? 24. Si Jesus mitubag, 24. Paningkamot kamo sa pagsulod sa sigpit na pultahan kadaghan ang musulay apan dili makasulod. Tanawa mga iso, klaro kayo mga iso nga daghan kayo nga ninguha sa Ginoo apan gyud na makasulod. Sa unsan lagi nga pamaagi, muagi rin dito sa kalisdanan mga iso. Muagi sa kalisdanan. Kay muagi ka o muagi sa itong pangalagad karon, muagi ka o sayon, wala ka na nagasubay sa kabuton sa Ginoo, no? Wala ka na nagasubay sa kabuton sa Ginoo. Ang imong gisubay na mo kini na naaka nini napita nga andalan nga imong gagian karon, naaka sa dalan nga halapat. O atong masayran nga ang nilugdangan ni anang lapad nga dalan, ang nilugdangan ni na unsa may kawura to, kalaglagan, no? Kalaglagan. Samtang dito ka sa kapaitan, kalisdanan, mato pa sa kinabuhi ni Lazaro, kalisdanan, naagyon siya sa pakam sa atong amahan, no? Kaya na may suon, sa dihanga kita, pangalagan nga matinud-anon, nga bisan sa mga pagsulay luto sa atong kinabuhi, makamaot lang mo antos, makamaot lang mo pahiubos sa atong kagalingon, dili ka mo pataas o garbo mga isuon. Isuon, madala kita sa makaambit kita sa maong nga kinabuhi dayon nga gitagana sa Dios nga rin kanatot mga isuon. Dili ka magpakaaron inom isuon. Bakunsa man atong pagkakristohanon kung wala kini magapamuha, no? Wala kini magapamuha. Dili kita ilhom sa Ginoo mga isuon. Ang atong pangalaga di sa Ginoo. Kawang lamang kung kita nagasakripisyo unya ang atong pagpalagad. Wala ta nagatuman sa kasukuan sa kabuton sa Ginoo gari kanato. Nga gikinahanglan nga kamao yun ta nga mo pailog sa ato ang kaugalingon, nga mapahiubsanon sa atong kaugalingon, dili ka magpa taas-taas sa atong mga garpo. Kay ang atong Ginoo kung atong sundon ang Ginoo dili ka puso siya mapahiubsanon siya. Magaling na hinungdan nga buot niya ang iyang mga katawhan nga mosunod kaniya kay tungod siya ang kinabuhi. Si Jesucristo mao ang kinabuhi. Ang dalam sa kinabuhi mao si Ginoong Jesucristo. Amen. Gawas lang kung ikaw wala magasubay niining nga mao dalana, dili jud ka makaambit sa baong nga kinabuhi dayon. Ang imong pag-aambitan mga igsoon, kalaglagan gayon. Kalaglagan gayon tungod kay ngano man nagasubay ka sa dalan nga lapat. Nindot nga dalan imong bagian. Nama Dios kinabuhi sa sarap niya sa dato gud nga hayahay ka sila saro. Ang yang usay na hinungdan nga nakuha siya. Nalaglag siya. Tungod man sa iyang subay nga dalan nga dapat hayahay kayo. Basta ini karong kalibutan, nini nga kalibutan ng mga igsoon. Dapat kita karon nga buhi pa nagapaabot sa tong mabuhi nga Dios. Dili kita musubay sa dalan nga lapat. Ato yung atong puano na to, atong kagalingon kanabang basay man sayo na to nga dili ta musubay sa dalan nga lapat, no? Basi magtuo ta nga kanadalan na nindot.
para nako nindot. Kasi nagtuot anak niya di ay sa unahan di ay nagapaabot dito ang kalaglagan. Kasi nagtuot anak mga igsoon, no? Kay ang higpit nga dalan kung atong ibasi, gamay ra jud kaayo ang mga kay higpit man, no? Kanang gagaan ko man sila kanang pultahan ba na? O manay gingon nga kangaan gamay ra ang makasulod niya na. Gamay nga pultahan. O atong hunaon sa supong nga pumagi, ito makasulod niya gamay ra man kaayo. Kalagi pasabot sa gamay kangaan mga igsoon. Ibasi maguna nga gamay ug dako lapat o gamay. Ibasi maguna murag kanang kuwan sa Ginoo ba nga kung matuod ba jud ka nga nagtuman sa akong kabuton, kung nagtuman ka sa kabuton sa akong gisugol yan nimo ato sa Ginoo, ani jud ka magi sa gamay nga dalan kay mo man akong gisugo nimo. Ana jud na. Pero kung ato ka sa lapan wala ko nagsugo nimo, imo ra nang kabuton ang imong maabot niya kalaglagan. Di jud ka kadawat og gamti nako jud mato pa sa Ginoo. Kung atong inanaon nato pagbuhat mga igsoon. Kaya atong tungod dire ang pagkaplag sa kinabuhi. Atong makaplagan ng kinabuhi, sayon na jud kay mga igsoon pagbuhat lang sa tuwa kalingon nga magsunod diha sa kabuton sa Dios aron maangko nato ang ganti nga kinabuhi dayon nga ihatag sa Dios nga reka nato. Mao lamang ang pagsakripisyo sa tuwa kalingon. Karon kadaghanan kayo mga igsoon, no? Daghan kayo ang Kristohanon karon nga nagatuo nga nagadawat kang Kristo. Dili lamang kay nabatismo na ta, maura day na ito naluwas na ta, dili tayo mga igsoon, nadawat na ito ang kinabuhi dayon, dili tayo mga igsoon. Ikinahanglan pa dili ay nga mo sakripisyo pa dili ta sa ato ang pagpagalagad diha sa ato ang Ginoong Hesukristo, no? Kining dalan nga sigpit gud, kuha man ni sakripisyo man ni. Kung makalatas kanini, makalampos kanini, makaagi kanini, madawat yun mo ang kinabuhi dayon. Muna ang gingon nito nga gamay ra ang makasulod niini. Tungod kay nganuman ang tao dili gusto mo biya sa iyang mga bisyo, di ba? No? Dili mo biya sa iyang mga bisyo. Nagpaka-Kristo sila, apan wala sila pangatuon nga sila tinuod Kristohanon nga nagasubay sa balaod sa Dios. Ang ila lang pamulong dila lang, wala nagabuhat, no? Wala sila nagabuhat. Kung ano masahon dire, usay masamputan sa tao nga Kristohanon nga wala magapamuhat mga igsoon ato sila masahon nila to sa kodi sa dire usa isay kusugo basa sa wala nga chapter 13 at city Mateo city 21 ngadto sa 23 ato ni makuha na to diri mga igsoon kun unsa gyud ang ikuan sa Ginoo sa diha nga ang mga tao nagatungo sa atong buhit na Dios. Mateo City 21 ngadto sa 23. Puro sa Dios do, nagaimon diri sa Mateo City 21 ngadto sa 23. Dili ang tanan nga nagatawag kanako Ginoo makasulod sa ginhalian sa langit, kundi kadto lamang nagtuman sa akong kabubuton sa akong amahan nato sa langit. Yatong adlaw daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios, nangingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan? Apan, sabi ni Chris, indon ko niya sila, wala ako makailatan ninyo, mga makasasala, pahawa ka mo. Tanawa, daghan kaayo ang nagingon nga ako Kristohanon, no? Kung imong pangutanon ng tao Kristohanon ba ka, siyempre Kristohanon di ko. Anak ko sa Ginoo, inanak man na, no? O sa lang karason mga igsoon nga ngano nga dili ka makaduol sa Ginoo, mga igsoon. Adunay rason mga igsoon nga dili ka makaduol sa Ginoo. Usa mga igsoon kaning imuhang mga pamuhat nga dili maayo. Dili ka makasulod anak mga igsoon. Bisang tuod ang imuhang pagwali nagamantala ka sa mensahe sa Dios ngadto sa mga tao tungod kay ang imuhang pagbuhat mali dili maayo tungod kay wala ka nagasunod sa kabubuton sa Ginoo ang imong ginabuhat imo lamang kaugalingon, no? Dili jud ka makasulod niya na mga igsoon, di ka makaambit sa mga kinabuhing dayon. Ang sa tubag sa Ginoo sa 23 nga giingnan hinuon sila ang mga tao nga
Wala si ang Ginoo wala makaila kanila pero pahawa kamo makasasala. Amen. No? Iina Pinoon sila nga makasasala. Mao na karon may suon nga kadaghanan karon nga tawo nga kung aron di pa may sakop niini ang atong pagkakristohanon ibutang gyud nato sa kinasing-kasing nga matilud-anon gayo nga nanon subay na diya sa pamalaot sa atong buhay nga Dios. Dili ka magasubay nga magkakristohanon na diay pero wala ka nagakasubay niini mga igsoon sa palaot sa Ginoo. Ang ato lang tila lang nga istorya nga kita kristohanon, no? Ingana lang. Dili mga igsoon, no? Kay malisod ang usa ka tawo nga mosunod sa kinaiya sa Ginoo. Wala kayo makasunod nga ng Ginoo. Kaya ang tao dito makritik ang Ginoo ra may kumpleto kritik mga igsoon, no? Wala nga kini karon ang pulong sa Ginoo agig pahinundo sa matapos sa kanato. Ato kayo kini nga pag-usundon mga igsoon dili ka kuan nga apulong ra man sa Ginoo. Pulong ra man di man imong nga kuan. Ako yung masunod, kaya ako may regalo sa kumpulong. Kita mo na naman isuon. Misakad sa tao karon ni ko sa inungdan na mahipapawak sila, may subay sila sa dalan, nga hindi mayo sugod kay ang ilang ginasunod, ang ilang kaugalingong mga pinulungan. No? Wala nakasunod sila sa pulong sa Dios na ipadayag ngadto kanila. Ang ilang gisunod, ang ilang lang kaugalingong pulong nga mao kini sundot sa ilahang kaugalingon nga unsay lang usan ana kalaglagan sa ilahang kaugalingon ilang mga kalag ng isuon. No, wala nay kaluwasan nga ilang mahiabot tagamtam meaning kapanahon ng karon mga igsoon sa diya nga ikaw ana sa subay nga dalan nga lapad nga imong giagian karon masayong tuod pero ang niludangan din ana kalaglagan sa imong kalag mga igsoon. Mas nindot, no, ang tawo nga magasubay sa higpit nga dalan kay iyang mapatunan ang kinabuhi nga gisaad sa Dios nga rin kanato. Kay ang saad sa Dios ningon nga sulod kamo sa dalan nga masigpit aron nga maangkon nato ang atong kinabuhi. Pagka humani ni mga igsoon magkalampos na nini mga igsoon kung nato kining malapusan sa atong kinabuhi makadawat kita rin ganti mga igsoon. Kay ang ganti nga gihatag sa Dios nga rin kanato kadto lamang ang nagatuman sa kabubuton sa Dios. Wala nagingon ang Ginoo nga gantihan kamo tanan ha, wala nagingon. Kamong tanan gantihan kamo nako, kamong tanan gantihan mo nako. Wala magingon ang Ginoo na. Ang ingon sa Ginoo kadto lamang ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Aron makaplaga niya ang iyahang kinabuhi dayon nga giandam sa Dios nga rin kanato. Namatuko sa kanato di ba madula tay doon ay kinabuhi nga giandam na rin kanato, di ba no? Usaha na to sa pagkuha nini nga mao nga kinabuhi nga igsoon. Usa ka butang nga mosunod lamang kita sa balaod sa Dios nga muagi kita og kalisdanan, no? Dili ka muagi og sayo mga igsoon. Pagkakaroon may ingon ka muagi mo tag sayo, kay may nindot tong sayon kay walay lisod pa dili lisod. Si Ginoo Kristo maganing wala pa sala kita makita nga muagi tag sayo no makasasala pa ta, kita maulaw na. Maulaw gyud ta mga igsoon, no? Si Ginoo Kristo napakamatay, wala siya sala, kita iyang ipakamatyan. Nya kita hinuon dili pa magpakamatay. Dili ka mga gisigpit kay gusto tag hayahay, nakita pa makasasala. Usa ka naka-insulto sa Ginoo mga igsoon nga siya nagbuhat ang iyang kanang mga butang. Amen. Insulto ka na sa Ginoo sa. Karon mintas ka buhi pa kita. Kinahanglan nga mosunod kay kita sa balaod sa Dios nga ang kabubuton sa Dios ato kayong sundon mga igsoon, dili kita magasunod sa atong kagalingon kay ang atong kagalingon atong sundon wala gyud kita mahimo mga igsoon. Kapakyasan ra gyud ini mga igsoon. Dali nga naa ka Kristo. Si Kristo na nga naa ka sa imong kinabuhi. Si Kristo na ang dominar sa imong mga igsoon. Ako lang kagalingon mga igsoon, ito akong gamay mga igsoon. Wala mo ko'y kabanggaan ani akong kaning mga kwanta pulong sa Ginoo. Kundi nangayo lang ko sa Ginoo nga Lord tagay ko kaalam kaya ako may gipakuan ni pastor. Amen. Lord tagay mo kaalam ron nga mahimo nga ang mitay nimo mapagawas ikan sa akong baba. Dili ang akong pulong kundi ang imong pulong Ginoo may magawas Ginoo kay aron pili Ginoo. Manayo masaktan sa mga katawhan Ginoo. Kay ang imuang gitugyan sa moong pulong Ginoo. Wala kayo kinikaalam Ginoo pero dali ko nimo Ginoo sa iyo ko sa umabot nga panahon nga ikaw makakaraog alam mo sa ikaw ron ito. Pasalamatan ako Ginoo nga ang Dios naghatag kanako og alam karon ini nga
panahon na ini kayo nang nagasaysay sa iyang mensahe sa iyang mga pulong. O ini kayo na mga igsoon ang pulong sa Dios ato kayo matuto sa atong kasing-kasing nga usa na to pagkaplag ang tema karon ang pagkaplag sa maong nga kinabuhi. Ang kinabuhi nga ato pagkaplagan Ginoo ay igsoon diya lamang sa pagtuman sa kabuoton sa Dios nga moagi ta og kalidaran mahigpit ug dalan. Dili ka bani sayon nga dalan. Ya dalan nga sayon kalaglagan niya na. Samtang ang higpit kadaugan. Amen. No? Inara ba igsoon? Ug dili na silot tapos ang ako ang mga mensahe mga igsoon ug usa lang kabutang na ato ang pagatumanon nga aron makaplagan nato ang kinabuhing dayon. Kinahanglan gayon nga magtuman kita sa kabutong datong buhi nga Dios. Kay Jesus mao ang dalang pinabuhi padulong nato sa atong amahan. Mao katulong mao man kini mga igsoon kay mahatag ka pa sila. Ini lang tama ng igsoon. Salamat sa Ginoo. Amen. Praise God. Salamat kayo sa mga pulong atong nabatian karon. May tungod sa sigpit nga dalan o halapad nga dalan. Amen. Dito jud ta mo agi sa sigpit nga dalan. Amen. Kay dito sa sigpit nga dalan sa katapusan ani kinabuhing walay katapusan. Atong maangkon. Amen. Bisag sigpit nga dalan ang atong giagian, na mga kalisdanan, mga pagsulay, mga problema, apan aduna tay Dios nga gamhanan atong isaligan. Amen. Mabuntog na to, madaog na to ang mga pagsulay, mga problema kay aduna kita Dios nga atong isaligan. Amen. Ang iyang mga pulong, ang iyang mga saad, no? Nga dili gyud ta niya pasagdan kay ana gayon siya kanunay nakiguban kanato. Salamat sa pulong sa Dios nga gipadayag niya nining oras sa kabuntagon sa iyang alagad. O karon panahon usab sa pagkuha sa atong mga tithes and offering nga pagadalon sa atong igsoon. Amen. May punta maigsoon no, kinsay na bless sa pulong sa Ginoo. Amen. Karon akong bahin mga pagkuha sa ato ang kanapulo. Ug ako ang basahon diya sa Malakias 3:10. Dad-ang tibuok kay kapulong ngadto sa templo aron adunay pagkaon dito. Sulaya ko kung kita ninyo nga aglihan ko ang mga bintana sa langit ug ibubo ko kaninyo sa madagayaon gayon ang mga panalangin. Amen. Ito po ang katawan, mga tag sa kalipa. Sabihin ko lang nagamanan ng mga Diyos ako naganoon niya palingos ng trono kanutak na Ginoo Lord ako ginapasalamatan Ginoo ang imong gihatan Ginoo nga mayong adlaw diri ka namo Ginoo karong adlaw. Salamat Ginoo ni nga bahin Ginoo ang salapyanan nga bahin Ginoo Lord ikaw padayon nga mga guide sa mga tao Ginoo nga naghahatag Ginoo sa mga maayong kasing-kasing Ginoo nga naghahatag Ginoo ikaw magapanalangin sila mga trabaho Ginoo sa mga nagapamasahero bisan ko sa mga kahayupan sa mga katanungan Ginoo ikaw magapanalangin kanila Ginoo nga naslay maaning nga maayo maaning Ginoo para diha kanila Salamat sa ilang
Tagsa-tagsa pa mga kinabuhi, Ginoo. Salamat sa inyong ginahatag mo ngayong panahon, Ginoo. Ikaw kanunay mag-bless kanila, panalangin sila, tabunin sila sa mga bili nga doon sa matagal na, Ginoo. Salamat inyong tanan, O God, in Jesus' name. Amen. Praise God. So, po kayong pulong isono. Sigpit yung ikson, ay yung pilihan ng kuwan, simentado. Amen. Pero diriya sa kalibutan, huwag yun simentado, no? Di dito mo agyo rock road. Amen. So, dalaygon ang buhay na Diyos sa iyang mga pulong, no? So, atong announcement ikson, prayer meeting diya sa itong house church, nagpadayon, alas 7. Nanto, alas 8. Amen. So, kung kinsa ka itong walay mga buluaton, o mo ilingaw yung balay, diya, paglingaw-lingaw mo. Mga nila diya, kay buluaton man para sa tumbuhay ng Diyos. Amen. O gali, dito po sa Bless, nagsugod na itong Sabado. Malaan ni Kevin ito Yes. Praise God. Alas 7 gyapon ito din. Alas 7. Dito, alas 7 gyapon. So kung kinsa ka itong mga bakante, kinsa ka itong may willingness, kung mga ito dito mga ito ay usap para gyapon sa kamiyan sa tungguin ng Diyos. Kung kini makalipay kaniya. O atong nimbawon gyapon sa samang oras o sa samang adlaw. O galay ko na buhay nga Diyos sa atong tanan. Praise God. Salamat sa pagkamaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ato namang nadawat ang mga espirituhanong bahin, mga panalangin nga espirituhanon. Pinagi siya mga pulong. Atong pasalamatan atong buhay nga Dios. Akong gihangyo tanan sa pagpanindog sa tangtong pag-awiton. Walay makatandi kanimo Dios. Yes, God. Walay makatandi sa pagkamayo mo, ug dili masukod ang kadako sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw lang Diyos, Diyos, ang angayan simbahon ko. Walay katapusan, walay katapusan, na pagpasalamat, ikaw alagaran, hantod sa kahangturan, ang grasya mo, o sa gugma mo, o sa pagkagamanan mo, ang angayan sibahon ko. Walay katapusan, walay katapusan, na pagpasalamat, ikaw alagaran, hantod sa kahangturan, ang grasya mo, o sa gugma mo, o sa pagkagamhanan mo, ang angayan simbahon ko. Ang angayan simbahon ko. Angayan kang simbahon, ang angayan simbahon ko. Yes, hallelujah. Dalaygon kanining kamuntagon o Diyos. Salamat kaayo niya. Natapos ang pagkami sa amo ang gibuhaton ni kamuntagon, Lord.
na naagay mo presensya niya napita Ginoong Diyos alam sa mga minaw sa imong pulong. Lord, salamat kayo sa imong mga katawhan nga ni nilapita Ginoong Diyos na puno sa imong bulungan ng pulong mga pangunawa ng kasing-kasing Ginoong Diyos na kaming tanan na napamanduan na pag-usab Ginoong Diyos pinaagi sa imong mga pulong ini kabuntagon Lord na kami gayon agi gayon sa mas tigpit na dalan Ginoong Diyos kaya naagi na kanimo ang nagayo din agayon angko na mo ang kadaugan Ginoong Diyos nga kami ug ikaw Ginoong Diyos magkauban na gayo Ginoong Diyos sa pinaagi sa pagpangalaga namo Lord yun yung kabuntagon Ginoong Diyos, magkabulag-bulag kami Ginoong Diyos. Lord, ikaw mag-bless, magkapanalangin sa mga matagos sa kinabuhi, Lord, na bisan pa man sa mga papanglakaw Ginoong Diyos, ikaw gayon na asa mo sa liwala, ikaw gayon magkatanaw, na daw di magabiya sa mo ang matagos sa kinabuhi Ginoong Diyos. Sabi sa unsa pa man na panarbaho na mo sa next adlaw, ugma or other day na po Ginoong Diyos. Lord, ang kanang tanan Lord na mga pagpasalamat na lagi na mo ginabalik o mga pasidungog na mo Ginoong Diyos hindi ka buntagon Lord ang tanan amo ginahatag sa imong tibuok na mo Lord nga pasalamat o kanang tanan Lord ang ginapasalamatan ang bungo imayas pangalan ni Jesus. Amen.